sir. I'm Lilian Labura, section S1G, Best MT second year. So, ang topic nato karon is about parallel selling. So, unsa man yung parallel selling? So, kaning parallel selling is may paglayag na nagsunod sa parehas sa latitude o linya nga kalapad sa kalibutan, like og kini ang kalibutan nag-ana siya, di ba? Nag-ana yang kanang yung sign or line pa ana siya. So unsa may pasabot na. So kung ang barko nga mularga gikan dapit sa padung sa lain nga dapit pareha sa latitude pananglitan pareha gilayon o gikan sa equator. So gitawag kini parallel sailing. So ang barko og nimulihok lang paingon sa silangan o kasadpan. So east or west ba na siya? O dili paingon o sa amihan o habagat. So sa parallel sailing ginakwenta mao gyud ang diferensya o longitude ug ang departure nga mao nga gilayon nga natabok sa direksyon sa silangan o sa kasadpan. So, more to, and the topic is